Mga bay. Luto na nga itong kuwan mga bay. Sampurado. Daraw. Ang sampurado sa tangaron kay Pinig kuwan. Lamig ka og sampurado nga. Init ba? Puti din nga itong sampurado karon mga bay ha. Ako puti. Ang itong sampurado karon kay ang akong ibutang ini. Asin po ito puti. Daraw. Sampurado. Tapos atong partner sa sampurado dinamos. Kasi rugayan mga bay. Kumbati na. Aduh, gini. Ngaway. Ang ganda magaw. Tay. Tahu rin ko ba? Di ko tayo nakabulo mga bay kay kita kaya inita. Betul mo rin mga bay. Dapat kayo. Kaya may ano rin. Kami kaog sampurado rong panahon na kay sige konoan. Dito eh. Tapos di po ni mga atong hiling demonyo. Daraw. Oho. Mga may ano eh. Sakto yun kay ma. Litinita na itong tiyan ba? Kapilitin na itong eh. Kamu ba? Namay ka rin? Lamia ako sa sampurado eh. Tapos sigundaan po na to. Marami Asa? Sulit ang sarap sa sampurado oh. Ay mga bay. Tapos jay dinamos. Yay. Dah ako gawin mo ba yun? Yaw.